Madimbang banggitan nata, iman ba? Apay Andres, ima kunak lang mo. Ay na, inulit mo pa nga talaga. Kahit ganun yung asawa ko, Gerald Andrezen yun. Ay na, aldawon. Ako pa'y nabubrada. Agkalyom aming ramay kakaugasan. Baka naman pag nagtagal ka dito, ading, maboring ka. Bakit naman ate? Walang masyadong pumupunta dito, ading. Maliban kay Baak. Sinong baka ate? Yung sinasabi kong kumpare ni kuya mo na si Raulo. Taga saan ba yun ate? Taga dyan lang din. Ah, ganun ba? Wala bang kabataan na iba dito? Meron naman, kaso gabi lang sila lumalabas. Ay, para din palang Maynila. Gabi ang araw nila. Maynila. Kakiting subli di Manila. Ay, oo, ading. Sige, dyan ka muna. Hugasan ko lang nagdedean ni Nika. Ah, sige ate. Musika ko mamo tinagugasan. Ay naapo. Sana malako da bakin. Ate, si kuya, nasa gate. May pupuntahan ata. Kisti sa banang, kasamsampu na pa yun. Ang ipulong nga dagusan. Asan siya? Ayun oh. Hoy, papanamanan! Palang magkulaw, sa lahat na mapampansin niyo. Kas ang dagay. Ba't saan pupunta si kuya ate? Saan pa? Eh, di sa si Raulo niyang kumpare, si Baak. Ah, ganun ba ate? O sige, dyan ka muna. Tuloy ko lang yung ginagawa ko. Sige ate. Ba? Ang pangit ng pangalan. Ay, po Diyos ko, apay kastimit yung mangyayarin. Sigurado, duman madali na ito eh. Kisti sa banang, pagdagan mo yung kalamutin ng balayag. Nya, nasakait. Apay kas tatarupam. Tsaya palay ba? Ana, ni bakit mo manain? Pinatalaw na ka manain. Di ba? O madimik gayam, apay ngorod kas tata itsuram. Maning ba? Natatatan man ti problema ko. Apay manin niya Andres. Ay baga kanya miday. Asumampa tayo kabsan yung bagat ko. O apay Andres, sumang pitain. Ba? Sumangpit lang magayam, adi ti problemaim. Bakit nga mabalin nga gyan di balaya? Tingay mo sawon, di labala yung agyanan. Kuwin numayat lakit din tigre. Ang pa'y madim ka ngay balay ni Maylam. Ki balay kuntun ni Mayla, no kayat nakton ni mama na. Nice. Kaya atin nakangarot ni mama na ko napangutay sunan. Da napanunot ko Andres. Sure ball, kaya tinak adi mama ni Mayla di aramiday. Ang pa'y, nanarami dong baak. Basta, sakto ti bahala dyan Andres. Kasi ka Ay na, nagliga langit kastuwi na ya. Ay na Andres, mo pang panunutin na di kapsat ni Bakit Maun, di labalay agyanain. Sigurado ka baak? Ure kas di kabsan ni bakit kao? Mpay, anati problema di kapsat ni Bakit Maun Andres. Ay na, nagato muna baak. Nagato nga matitibagbaga na kanya. Mpay, anatimbaga na kanya Andres. Ay, ado ka baak. Binagaan na kidi nga ako, nagado nagbaliwan na di balayin. Ngumsyak, awan ti nagbaliwak. Yagpay suma Andres. Ukis si sabam. Makasao ka mo, kamay saka mo lang. Kung kuna lang Andres, anapay timbaga na kanya maji kapsat ni Bakit Mau. Kuna na pa ko, nung naganak ko nung ibagat ko, dapat di anak mi ka madyak ka no karprupa. Ana? Baga na di kas di Andres. Umbaak, nung madilang atong buya ay, pinasubsuba ka un. Maditilang lang na eh. Ay na Andres. Kaya kahit ko lang agmay-may sa jibalayan no, kasi mo lang. Pinagpartak ka mo nagbabawain. Talaga kasta Andres. Amukon hambag tanay bagang madagaw. Sungag puputo taktat tabaak. Nung mapalin lang kung madyak kita gawin di balayin eh. Nay, apay nga Andres.
Kita mga mintima ka na agkalkal yun. Kidati mit nga dati kalyo na ata ima mo na Andres. Ay na, matimbang banggitan nata, iman ba? Apay Andres, ima ko naklang mo. Ay na, inulit mo pa nga talaga. Ano ba ti problema di ima Andres? Apay Andres, kasi ti pinagkitam. Ima, tinagan na ikabsa ni bakit ko. Inang, isuma lagayam ah. Naggalasnagan na. Siguro na alas mid lang isuna. Umba, tumpak tayong bagam. Kita laga nga, dilata, balayog, yanin. Manungal daw nga rod aji kabsat ni bakit mo di balayo Andres. Madyakan mo baka siguro dyan gyanan. Ay, kinaspak ka nga talaga Andres. Nasakti kas jay, itulok kulatan ah. Ukis ti sabam, kaya mga mataya kaon. Kita madika gregregatin ah. May sakas tala teramidim na eh. Di napug sa tangis maun. Sika, imbis nga makatulong ka, mang-visit ka pa Ano da pagkapyan? Joke lang Andres, pakatawain ka lang. Pagkapyan nga ibagbagam, pakatawag idadyain, kaya namatayain. Kidama kanya mo na no, patsemaji bagbagak. Maminsan pa, sikat isaltag ka. Nagpainom ka man kiti ba? Baring may kat ba si ti bad trip ko? Apay may katiara ka ta bad trip mo Andres. Kuwain. Madikit din. Ki dangar ti kwarta man Andres. Awang nga rod ba? Awam gayam, tapos nagpigsa kang agawis. Nawis ka ba? Kuna kagpainom ka man. Ano ba ti kahit mo nga inumin Andres? Katubay to Madim kahit ti lason Andres. Ang pangalason. Tama di ka grigrigatin. Sika, subra ka na. Maminsan pa lipatan ang kumpare mo. Siyempre malipatang kanukan, matay ka nga rudin. Oh no! Andres, dagayam to ba ito jirep? Nice. May masada, ikalamlamiisan na. Talaga ba? Mano ajay? Inim Andres. Inam. Oh, ayos ka na ba? Tagtalo ta. Woy, inim. Ngimay sa lang ti, dakarganan, tayo ninom ko aji liman. Joke lang, inim nga talaga, tagtalo ta. Paiso kami na ba? Woy, intan, gatahan ka pa ti, naimas nga pulutam, aji paboritom. Talaga ba? Taman ti kahit ko kanyam. Tagrudang. Ado tira ko min ko jay. Ano ko nam? Awan, kunak, igatahan ka ti, ado nga dilata, aji spam, aji imported. Tilata mo nun, makauma.